Maayong buntag kanatong tanan. This Sunday we celebrate the solemnity of the Blessed Trinity, or the One Holy Triune God. The Catholic Bishops' Conference of the Philippines also declared that this Sunday will be called as a Sunday for the basic ecclesial community. In fact, before the final blessing, we will ask you to give something as a second collection to support all the activities and programs of the basic ecclesial community. Now, intimacy or closeness with one another always begins with introduction. Kanabitaw atong kasuod sa usa ka tawo, magsugod gina sa pagpaila-ila. So munang wala pa mamukaila sa ako, I'd like to properly introduce myself, no? Kay narapayuban sa ato mga hinawayon. Kung di galita kaila sa tao, sa betong buhaton, describe nato ang iyang lawas, no? Maskin ang color sa iyang panit. One time, tayo sa kamama, akong gibunyagan ng iyang anak. Kunya, iyang gipangayo ang baptismal certificate. Kunya, she was asked by the secretary, ma'am, usay pangalan sa pari nga nagbunyag sa imong anak. Yung siya nga, wala pa ko kaila, ma'am, basta kay tambok to siya o itong. So, walay lain ako na to. No? That is why I have to properly introduce myself. Now, ang akong full legal name, ako si Roger John Sumantan. Father Roger John Sumantan. Katong mga bungol-bungol, di gid makakuha sa akong pangalan. So muna akong papa, iya kong gihatagan sa dagnay nga dali ra kay mahinumduman. No? Mura ra siya og pagtimbaya gihapon. It's a form of greeting. Iya kong gitawag nga hi. Muna akong dagnay. Hello. O so kailan na mo sa ako. Father, hi. No? So muna akong dagnay. So kung naakamoy puyo kanako, particularly sa ako, so igna lang ninyo si Father Hai, no? Ayaw tong tampok, no? Ayaw tong ito, no? Para dili kaayo sakit. Na kung mangutana mo nga, ano mang Hai niyang pangalan? Ako magulang nga babae, yang dagnay hello. No? So kay magulang man siya hello, ako may manghod, so Hai. No? So tinoda siya, no? Dili na siya tumutumo. Tagatalisayan ko. Ampot kung katuod mo asa na dapit. Sikat bitaw na sa mga beaches, no? Sa mga pagkaon by the sea, no? Anang mga karinderya diha doon sa paasa, no? So kung makahapit mo diha, daghay mga wakwak, no? Sa talisayan. Gikan ko sa Upol, no? Akong previous assignment sa Upol, duha ko katuig dito. Niadtong Lunes, ila kong gihatod, unya mopod to ang akong formal, no, nga pag-report dinhi sa parokya aron pulihan si Father Derjan na magtuon, mag-study, no. Unya ako ang mopuli isip pag-o nga parokyal vicar, no. Now, ako tong balikon kaganina, no, katong pagpaila-ila kasuod, no, intimacy, our closeness with one another. Now, ang pagpaila-ila mga igsuon, dili lamang kutob sa pangalan. We know, no, that even in our actions, in our hobbies, in our Facebook, in our social media, no, we can easily be identified as kita na siya, no, kay muna ang atong behavior, muna ang atong pattern, tungod kay dili lang kutob sa pag-ila-ila sa pangalan ang pag-ila sa usa ka tawo. Maskin sa iyang parug, no, sa iyang choices, no, mo ba'y nagituyo karon sa kanang shopping, abot, order ba mo shopping, di ba? I-click ni mo ang usa ka item, the next day, tagaan ka, i-notify ka, another item. No? Kung barato ba siya, mahal, no? Bisang gani ang kwano, ang computer, makaila ka nato, no? Unsa ato mga choices, ang ato mga pattern, sabot na sa matagusan. Now, how about in our relationship with God? Giunsa man pagpaila-ila sa Ginoo nganhi kanato. Now muli atong timan-an, no, kanang ang Ginoo kung iyang ipadayag ang iyang pagkamakagagahom. If God will reveal Himself
the fullness of His might, His power. No? Tanan ta mga matay. Kung ipadayag sa Ginoo ang iyang kinatibukan sa iyang pagkasiya, mga hilis ang tanan. Murabag ang Ginoo mura siyang adlaw. Kung mananglitan ka ng pinakasiga gid sa adlaw. Kung imong tutukan ang adlaw, masiga kaayo. Mabuta ka kung direkta ka nga mutanaw. So manang ang uban, magamit og shades, no? Kanya makadumdum ko katong bata pa ko kung nagali mga eclipse, no? Kuwaon na mo ang kanabitang gamiton sa x-ray, film ba na siya, kung sabay tawagan na, no? Muna mong gamiton aron pagtanaw sa adlaw, no? So sakit sa mata kung direkta tanaw na to ang adlaw. Mo gihapon sa Ginoo, no? Kung iyang ipadayag, ipaila-ila iyang kaugalingon sa kinatibukan, mga hilis kita. Apanindot kaayo ang pagpaila-ila sa Ginoo. No? Kay iya kining gihimo nga paagi aron mas dali nato siyang masabtan. Because God revealed Himself gently and lovingly to us. No, aron dili ta mga buta, dili ta mga hilis. For example, in the first reading, ilhan nato dito si Moses, no? Kailan mo ni Moses? Kadto bitaw gimanduan Jesus aron pagdala og kanang stone tablet diin isulat ni Yahweh ang napulo ka sugo, no? Aron maggiya sa iyang piniling katawhan. So kung inyo mabantay ng first reading, murag hadlok si Moses, no? Because Moses knew nga kung nagali isugo ang Ginoo, maghimo na gali og balaod ang Ginoo, that means nga ang katawhan adunay nahimo nga sayo. Nya katong panahon nga gidala ni Moses ang tablet nga wala pay sulat ngadto kang Yahweh, immediately he asked for forgiveness. Nga Lord, have mercy on us. Have mercy on your people, no? Kay supposedly ang iyang piniling katawhan, they are supposed to exalt, praise God, no? Pero this time nakurat sila kay ang Ginoo, si Yahweh naghatag og napulo ka sugo. Nya kabalota nga the people, the chosen people, they usually address God as God, the Father, God, the Creator. So muna ang image sa Ginoo in the Old Testament. In the Old Testament, tanan, no? Nga sulat dito, bahin sa Diyos Amahan. Now, we also know that the prophets, they prophesize a Messiah. Now, dili lang si Old Testament na hisgutan ang Diyos Amahan. Maskin pod ang sulugoon nga mag-antos katong Mesiyas nga nagluwas kanato. Munang pag-abot sa New Testament, like for example, in our gospel today, the Gospel of John today talks about Jesus. And he said that no one will be saved unless we believe in Christ. It is only through Christ, no, that we will have the fullness of life in God's bosom. Nga makabaton lamang kita o kinabuhing dayon kung mutuo kita kang Jesus. Dili kita makaadto sa amahan kon, dili kita buagi sa atong Ginoong Jesus, no? Kay ang atong Ginoong Jesus man, siya man ang nagluwas, no, nagdupa alang kanato. Siya man ang nagpailag-ilag, no, kung kinsa ang amahan sa karaang kasabutan. Now abi natog dito ra, no? Because St. Paul in the second reading tells us that our faith does not only come from the grace of Jesus and the love of God the Father, but also in the fellowship of the Spirit. So St. Paul, no, in his greeting, he completes the triune God by saying, the grace of our Lord Jesus Christ be with you, and in the love of God and the fellowship, the communion of the Holy Spirit be with you all. No? So, makita na nato ang pattern. No? So, Old Testament, naghisgot sa God the Father. No? Ang New Testament, especially from the Gospels, talk about Jesus, the Redeemer. And then Paul talks about the communion in the Spirit or the Holy Spirit. So, nagpasabot ba nga naatay tulo ka Ginoo? Pila man kabuk atong Ginoo? Usa, very good. No? We only believe in one God, but the God who revealed Himself, made known Himself through the Father, the Son,
and the Holy Spirit. Ingon ni ana ang pamaagi sa pagpaila-ila sa Ginoo aron dili kita mga buta, dili kita mga hilis. Inanay, no? By faith. Kung mag-construct ka og building, kung maghimo ka og program, by faith gina aron dali ma-digest, dali ma-get sa mga tao. Now, muna ang pinakalisod nga doktrina sa atong simbahan. Some would say nga wa magay makatugkad no sa misteryo sa Ginoo. But mystery does not mean that we cannot know God. No, in fact, mystery means we have to do more. No, we have to go extra mile in knowing who God is. No, mubitaw ng ang pinaka-basic, no, nga formula, pinaka-basic na teaching nga unang makatunan sa usa ka Kristiyanos mao ang pagpanguros. Bisan sa atong bunyag, ang unang sakramento nga atong nadawat, no? Nahipatik na kanato ang cross, no? Diin mao ang magsimbolo sa Dios Amahan, Dios Anak o Dios Espiritu Santo. Kung kita mga Kristiyanos, no, every time na ay mga pangitabo, murag manguros ta. Manguros pa ba mo? No? Sa dili pa mangaon, manguros. Sa dili pa musugpo sa dagat o swimming pool, manguros. Ano? Kung muagi sa mangitngit nga dalan, manguros. Kung naay madisgrasya, kapanguros ba mo kung naay madisgrasya? No? Kaya lahi na napakaroon, kaya pangaon, dili na panguros ang unahon. Picture na. No? Di ay sa hilap, di ay sa kudakan pa, kudakan. No? Magkaguliyang gali ang palibot, kaya na disgrasya, magsikiya dayon og live, no? We no longer spend time for silence, no? For prayer. Yung bisang gani, makakita tag mga pangit, di ba? Manguros man ka. Uwi, sa pa na yung dagwit. No? Bisan sa itong pagpanghinaway, daw, pilo na ko ang Ginoo. No? Because all our life, no? Kanang atong kinatibukan sa itong kinabuhi, our whole journey is about knowing God. No? Because our ultimate kanang intimacy, our closeness with God, ato lamang siya nga mo fully nga mailhan kon naa na kita sa langit. So everything that we do, it has something to do with knowing God. No? Kaya nagtuo ka nga at the end of this life, no? Dalon kita sa Ginoo sa iyang sabakan, dalon kita sa Ginoo sa iyang gingharian, aron ato pa siyang mas mailhan. So manghinaot kita mga igsuon nga kini nga Domingo, mahatagan kita o kahigayunan, makamatngon kita, no? Nga sa atong gituhuan nga Ginoo, nga mailhan nato siya, nga usa ka Dios apan adunay tulo ka persona. Dios Amahan, Dios Anak o Dios Espiritu Santo. Hinaot, pauta.